Usa ka matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, o kita magahisgot sa atong devotional nga giiluhan og mga sulat ngadto sa langit. Ang teksto makita sa Hebreyohanon Kapitulo 4, versikulo 16 nga nagaingon, sa ingon ni Ana, uban sa pagsalig, manuol kita sa trono sa grasya, aron makadawat kitag kaluoy ug makakaplag kitag grasya nga makatabang kanato sa panahon sa pagpanginahanglan. Ang pag-ampo dili usa ka pagpapas alang sa sala. Dili kini penitensya. Dili kinahanglan mo duol kita sa Dios ingon nga hinukman nga mga kriminal kay gibayran ni Kristo ang silot alang sa atong paglapas. Iyang gihimo ang pagpasaylo alang kanato. Ang iyang dugo nagahinlo kanato gikan sa sala. Ang atong mga pag-ampo sama og mga sulat nga gipadala gikan sa yuta nga ipahinungod ngadto sa atong Amahan sa langit. Ang mga pangalyupo nga mosaka gikan sa minatud-on, mapaubsanon nga mga kasing-kasing, siguro gayud nga budangat kaniya. Iyang mahibaluan ang maminatud-on sa iyang sinagop nga mga anak. Maluoy siya sa atong kaluyahon ug magpalig-on sa atong mga kahuyang. Siya miingon, pangayo kamo ug kamo makadawat. Daghan sa tawhanong pamilya dili makahibalo kung unsay ilang pangayuon kung unsaon nila pag-ampo. Apan ang Ginoo maluluyon ug mapuangoron. Mutabang siya sa ilang mga kaluyahon pinaagi sa paghatag kanila ug mga pulong nga isulti. Siya nga moduol uban sa balaang handom, makaduol sa Amahan pinaagi kang Kristo. Si Kristo maoy atong manlalaban. Ang mga pag-ampo nga ibutang sa bulawan nga insensaryo sa mga merito sa atong manluluwas dawaton sa Amahan. Ang matag-usa kasaad diha sa pulong sa Dios alang kanato. Sa imong mga pag-ampo, ipahayag ang gisaad nga pulong ni Jehova ug pinaagi sa pagtuo, imong maangkon ang iyang mga saad. Ang iyang pulong maoy pasalig, nga kung ikaw mangayo, pinaagi sa pagtuo, imong madawat ang tanang espirituhanong mga panalangin. Padayon pagpangayo, ug ikaw makadawat sa hilabihang kadagaya labaw sa tanang imong pangayoon o hunahunaon. Idukaha ang imong kaugalingon sa pagbaton ug walay kinutuban nga pagsalig sa Dios. Itugyan ang imong tanang kabalaka kaniya. Paabuta siya sa mapailubon ug kini iyang patunghangon. Muduol kita sa Dios, dili diha sa espiritu sa pagkamatarong sa kaugalingon, kundili uban sa pagpaubos, maghinulsol sa atong mga sala. Makatabang siya kanato, andam sa pagbuhat, alang kanato ug dugang kaysa atong gipangayo o gihuna-huna. Siya adunay kadagaya sa langit, nga niini makasangkap sa atong mga kinahanglan. Ang Dios balaan o kinahanglan kita mag-ampo. Managbayaw og mga kamot nga balaan, nga sila walay kasuko o pakiglalis. Unang Timoteo 2, versikulo 8. Atong unahon pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang pagkamatarong. Matthew 6:33. Mangandam kita pagdawat sa panalangin nga ihatag sa Dios niadtong mangita kaniya uban sa tibuok nga kasing-kasing, diha sa pagkamaminatud-on ug sa kamatuoran. Kinahanglan atong buksan ang atong mga kasing-kasing kung gusto kita modawat sa grasya ni Kristo. Mag-ampo kita. Salamat kayo Dios sa imong kadagaya sa panalangin nga imong gihatag kanamo. Salamat nga ikaw nagapaminaw sa among mga pag-ampo. Ug tabangi kami Ginoo nga kami magpaubos moduol diha kanimo nga mapainobsanon ug mapailubon. Mangayo kami pasaylo Ginoo sa tanan namo nga mga kalapasan. Ug salamat nga imong giula ang imong dugo diha sa Kalbaryo sa krus aron kami mapasaylo sa among mga sala. Amo kining gitugyan sa ngalan ni Hesus nga manluluwas. Amen.